Usaba di adang kay nag-video nako. Storya ba daw? What's up mga people? Edit mo na niya. Nabili ng bag niya ko. Balik pa lagi. Ikaw na nagunta siya diri sulod. Yung man. Pinapa mo ko di mo sudag bulad. Maulaw, suka to. Hindi naman siya nag-ayos. Hindi man dito sila mga. Wala may gamit. Balong video na na. Dapat mo sila. Sa mupak. Politiko na nila. Ginahinay na nas purok 5. Yay! Kaya nagpakanon. Ulang na nilang handas. Politiko. Mga ito dyan nakikipatagaan nila suli. Ano aday naka 20,000 baya ang mo. Di man na mga un. Ha? Mao pa naman. Mo pa na ilang serbahan. Dili na na. Hmm. Di na na mahatag kay bawal na rin magkakatag. Bawal gani. Skripto rawan. Dili na lagi na. Kaya nangayo na sila. Kuan good kami your G's kang munik 15 niya napa sa mga kuan di 20 di na nay pundo ang puro. Abot ang mga munik. Dito sa Amua ba atua sa Purok 3. Kumaritson ka kay Kuala Herbe. Asa? Marita. Dili ay. Ano kay kwarta? Maglitso nga bitim ng natnat. Mga manguan nami mandaya tawag na manglayag. Asa tawag na. Saba. Ang hits namin. Kami na ganun ng hits. Aba. Kapatid niya na rin sunan. Huwag mo nag-hits pa. Wow, tani manong. Pang 1 year. Pag 1 year na litsunan puhon kaloyan. Tuloy pa mo. Ay mo kay maglitso magkwanta diha Kuwan na. na ay magkwanda o. Haya. Juji. Lubong naman na. Sinihaya. Pag sure na Ruby, lubong na marong dos. Ay, Karoon lubong ka. na Karoon naman. pa man 20 pa mga irbo. Dus birthday ng mama. Ano yun? Ani sa handa na namin. Saba. Magtur dito na kaon na. Lubong. Kuya. Lawis ba? Lawis digong. Ah, lagi. Banot lagi. Digong lawis. Si Kuan, si Jerwin. Ilang ko naman guro kong tatay. Lawagan to. Dal ato si digong diri yang kaluoy kay dito ya. Ha? Dalas digong diri luoy kay dito. Mag-awaway silang kuan dere. Saba kay skin-kin, ay. Ayaw kay banak skin-kin. Ano nagtala na skin-kin? Ni ana lang si Banot na medalyo man, oh. Nya pag Dalo, karon, tro. Sakyan na nila ang kuli parke. Ang ibong kay mo siya ning anhi. Mayra pud kay kana picture bede na sila. Picture ni post. Patay. Ay ana mo sa mo apod. Yan naman si Kuan. Hala giga. Ay. Lahi. Mahal. Oh, Jerwin mo to. Driver. Aman anak mo. Ako man ginilas.